Sa Hulyo 22 pa ikaupat nga sonas ni Presidente Rodrigo Duterte apan karon pa lang gilatan ug gihanay na sa iyang administrasyon ang mga kalampusan nga nahimo niya sud sa tulo ka tuig nga pangatungdanan. Pinaagi kini sa Pre-Sona Forum nga gipahigayon dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Ano ang report? Personal nga ipaibaw sa mga sekretary sa Presidente ang mga programang gipatuman sa Administrasyong Duterte ug unsa ang nahitabo nini. Kiniatod sa Pre-State of the Nation Address kon Pre-Sona Forum nga gihimo sa usa ka hotel sa Dakbayan sa Sugbo. Gibida ang kalampusan sa pagkumbati sa kakabos o poverty reduction ug ang participatory governance. Gipahibaw ni Cabinet Secretary Carlo Nograles nga misaka og 6% matag tuig ang economic growth sa nasod sulod sa tulo ka tuig sa administrasyon. We should view these pre-SONA briefings collectively as an extended version of the President's State of the Nation address. Samtang ipakita ni Secretary Rolando Bautista sa DSWD nga miubos sa 21% ang poverty incidence sa nasod gikan sa 27% niadtong tuig 2015. Gumikan kini sa gipatuman nga mga programa sa Administrasyong Duterte. That no one is left behind in our journey towards national development. Kaya nawa ay pagpatuloy natin ang pagkalinga sa bawat Pilipino tungo sa maginhawang buhay. Gipa si Atab usab ang napanday nga mga balaod nun nga napatuman sa Duterte administration. Lakip nini ang Universal Access to Quality Education o libreng tuition, Magna Carta for the Poor, pagpalig-on sa Poor Peace, Rice Tarification Law o Universal Health Care Law. Samtang gibida usab ang programa sa Peace and Order, ilabi na ang pagkumbati sa illegal nga drugas. We are not closing our doors to reconciliation through the localized peace talks. Pipila lang kini sa mga programa ug kalampusan nga batbaton atol sa State of the Nation Address konsuna ni Presidente Duterte. Uban ni John Sulon, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.